wala iglesia nga makaluwas apan sugin lang tamo sa tanan nagpaminaron. Wala mag-iglesia makapaluwas apan na iglesia nga balikan sa Dios. Dili po na siya mga kaigalaan, bugnaw nga dili sa mga lagad. Dili po ni siya init nga makipugno gid sa blato sa Ginoo. Kadaghanan sa kaluyahon ining iglesia mga pinalangga nga mga kapaglaom, wala kini siya baruganan. Moalagad ni siya mga pinalangga nga mga kaigsunan o saipod mabugnaw po ni siya sa atong pagtuon ining kagabion. Atong paningkamutan nga mahimay-himay na to ang 5 kabuk mga sinyalis kung naa kini nga virus sa atong mga kinabuhi. Atong daygon ang Ginoo mga pinangga nga mga kapaglaom sa lain na pod nga kagabion nga gihatag kanato nga makahimo na pod ta sa pagkaon siyang pulong ug akong daygon ang Ginoo tungod kay kagabi adunay ubay-ubay kaninyo nga nagahimo sa pagpaminaw og mao gina mga kay kapaglaom atong ipadayon sa pag-share, atong ipadayon sa pagsuporta dili kanako apan sa bulaton sa Ginoo pinaagi aning media. Karon nga kagabion atong tagaan og pagtagad ang 7 ka mga kaiglesia sa Revelation. Nga makita ra begini sa first 3 chapters of Revelation. Apan tuguti lang ko mga pinalangga nga mga kapaglaom nga dili nato mahimay-himay ang 7 ka mga kaiglesia tungod kay limited kaayo ang atong oras ining dapita. Kung imong tan-awon mapilangga mga kapaglaom sa Revelation chapter 1, 2, and 3 atong makita di ang 7 ka mga kaiglesia. Gani sa matag iglesia gikan sa Efesos, Smyrna, Pergamos, Thyatira, Sardis, Philadelphia ug Laodicea atong makita ang common kay nga word nga nagingon nga I know your works. Nga kining tanan nga mga iglesia nga nagsugod dito sa apostolic nga mga panahonan hangtod sa katapusan nga iglesia nga atong gitindugan karon nga nagaulas pagbalik sa Ginoo, nakabalo ang Ginoo sa tanan nato nga mga binuhatan. O labis tanan, kining 7 ka buk iglesia mga pilangga nga mga kapaglaom na ay maayo nga espiritu sa ilahang mga pagalagad o dili ginatoy kalimod nga kining 7 ka mga iglesia aduna po'y mga apan silang pagkalagad nagpasabot nga kining 7 ka buk iglesia mga pilangga mga kaiglaan walay perpekto nini nga kaiglesiahan tungod kay kung imong tanawon aduna gyud mga apan sa ilahang nga mga pag-alagad sa Ginoo. Apan na nakanindot ini nga karon nga kagabion atong tukion ang Laodicea nga iglesia nga atong gituan nga mo'y katapusan nga iglesia nga nagapaabot sa pagbalik ni kining Hesus o kining Laodicea mao kini mapilang nga makiglaan nga atong gipasilungan karon tinuod na wala iglesia nga makaluwas apan sugin lang tamo sa tanan nagpaminaron wala mag-iglesia makapaluwas apan na iglesia nga balikan sa Dios. Kung atong tan-awon mga pinalangga nga mga kapaglaom sa Revelation chapter 3, 15 o 16, tanawa ang gibutang diya, I know thy works. Dili kita makalimod mga pinalangga mga kapaglaom. Bisan pa sa atong pagkabuutan sa atong panagway. Apan na Ginoo nakabalo sa kay nahilagman sa atong mga pagalagad. Nga dili daw ang Laodicea, nga atong gitindugan kay iglesia, dili daw ni siya bugnaw, dili po ni siya init. I could wish you recall your heart. Nagpasabot nga, apan ang gingon sa Ginoo, mas maayo pa o kung bugnaw ka sa pagalagad, bugnaw na lang ka. Kung init ka sa pagalagad, init na lang po tana ka. Galing lang kay warag na may camouflaging. Kana bitaw mga pinanggamat kay gilaan nga pagalagad na sa kadaghanan. Bisag ako sa akong kagalingon nga, warag usahay nga mag-camouflage kita, nga warag dili kay ta maklaro. O kinsa gayota, wara po tagdasig, wala po tagdi. Kung tanaw ni mo ang decisive so then, because liyukwan, dili makabugnaw, dili pagkainit, ako ikaw ang gilob. Muna pinakalisod, mga pinalangga nga makapaglaom. Nga naingon ng Diyos, kay dili makainit, dili makabugnaw, ako ikaw ang igiluwa sa akong baba. Mga pinalangga nga pagpaglaom, sa atong pagtuon ining kagabion, atong paningkamutan nga mahimay-himay na to ang 5 kabuk mga sinyalis kung naa kini nga virus sa atong mga kinabuhi.
Mao kini siya ang mga signs and symptoms sa COVID bitaw. Ano naman tayo signs and symptoms? Apa nagtuko mga pinangga nga kapaglaom nga sa ato pod nga pagalagad sa Ginoo napatay signs and symptoms nga mahibalan nga kung kining virus sa pagkaliyokwarm naa sa atong kinabuhi. Apan mga pinangga kapaglaom wala koy otoridad nga mosulti nga kana na sa imo. Wala po kay otoridad nga mosulti nga kana na sa ako. Apan karon mga pinangga kapaglaom ang ayan nato ni siya himaw-himawan. Ang ayan nato ni sa pamalandungan kung kinisya naba sa itong tagstag sa kamakaugalingon. Apan, nagtuko nga series ni, o dili na to mahuman, mapilang makapaglaom, ato pa rin kamutan nga mapadayon o niyang gabi. Ato tikiyon, ang numero 1, nga gusto na itong masayran, nining virus sa lukewarm. Muna sakit sa iglesia, nining hinapos yung mga adlaw, mga pilang kapaglaom, nga kung dili na to ni siya matagag pagtagad, muna maghatag o kapiligro sa itong pag-alagad nga na des Ginoo. Atong sugdan, mga pilanggang mga kapaglaom. Number 1, usa sa mga virus sa lukewarm nga iglesia. Mga lagad, grabe gini mo alagad mga pilanggang kapaglaom. Apan ang number 1 nga virus, wala kini sila nakabalo. Silang espirituhanon nga kondisyon sa kinabuhi. Mga lagad na sila, simba ni grabe nga simba, pero wala sila pakialam kung unsa na ilang espirituhanon nga kondisyon sa ilang tagstag sa mga kinabuhi. Gani mga pilangga nga mga kapaglaom, kung atong tanawon sa Lucas Kapitulo 15, versikulo 11, makita nato diya ang sugilanon sa prodigal son. Ang nakaganahan ako nini mga pilangga kapaglaom, kay nag-ilustrar kini siya, kining duha ka mga bata, kining duha ka mga anak, sa sitwasyon sa atong iglesia ning hinapos sa mga adlaw. Atong nakita ang ang bata diri nga mausikon. Apan atong makita diri ang magulang nga daw grabe kabuutan kayo. Apan kining mausikon mapilang ka makapaglaom, iyang gipugos ang iyang papa nga kuhaon niya mga bahin. Iyang mga salapi, napugos siyang papa mga pilang ka makapaglaom tungkol kihigugman niyang anak. Gitugutan niya nga mo kalagyo ang iyang anak lalaki. O ato nakitaan nga ning sibat. Gikapoy nas pag kinabuhi nga Kristohanon. Gikapoy nas kinabuhi nga magsigig worship. Gikapoy nas kinabuhi sa pagalagad. Ning venture ang bata dito siyudad og nahibalaan nato nga nahurot ang tanan niya nga mga salapi. Og niabot ang grabe nga kagutom mga pinalangga nga mga kapaglaom. Ngaya mga amigo na nga wala na. Og niabot ang punto nga dito na lang siya nag-adto sa mga kababuyan aron lagit siya makakaon. Apan nakanindot aning tao mga pinalangga nga makaigalaan, mga kapaglaom. Kaning tao bitong backslider sa malipay ko. Kining tao nga nawala, malipay ko mga pinalangga nga paglaom. Kay kabalo sila nga nawala sila. Tanawa ang giingon sa bata pagkaon niya sa mga pagkaon sa baboy ingon siya nga wala magginakakaon ang mga sulugon sa akong amahan dito sa kabukiran. Ngini mga pagkaon, lami man nila mga pagkaon. Muadto ko sa akong amahan, o mangayo kong pasaylo, o muingong ko, nga dawata ko, bisag dili na lang anak, bisag imo lang kong dawaton, bisag na lang usa sa imo mga sulugon. Pagkanindot kayo mga pilangga nga mga kapaglaom sa espiritu ni ining tao nga nasulod sa iglesia nga atong mahambing mga pilangga kapaglaom. Bisag ning hawa ni siya sulod sa iglesia. Apan nakabalos siya nga siya nawala. Bisag nawala siya sulod sa iglesia mga pilang makapaglaom. Apan na siya yung nahuna nga mga isang pasaylo sa iyang amahan. Gani nagingon siya nga bisag dili na lang untan na sa tawagon nga ang anak. Bisag himuon na lang sa sulugon basta makabalik lang siya sa iyang amahan. Igsuon na ibalota sa sugilanon. Nga nibalik mga pinangga nga mga kapaglaom. Ang tao nga grabe ka mausikon. Siguro nagduha-duha to siya siyang speech. Siguro mga pinangga nga mga kapaglaom nagunaw to siya nga pastila no. O dilion niya ko dawaton sa akong amahan. Unsa na lang ka akong himuon. Siguro pag-abot sa akong amahan. Muga ko siguro ko dayon. Human ako gakos mga unya. Ug dabig isalikoy ko bahala na. Moingon lagi ko mga pinangga nga amahan, tabangi ko, dawata ko, bisag imo na lang sulugoon. Apan na, hibala na ito sugilanon. Nga samtang layo pa ning bata nga mausikon. Ang amahan di ay, kanabuntag, nagsigig li sa ilang porch. Apan samtang pagtanaw niya sa nag-abog-abog. Naitaw nga nagpaduol kaniya. O nahibalaan sa amahan nga kinimo yang anak. O sa sugilanon, pilang nga pagkalapag kanindot kayo. Very touching.
Gisugat siya sa iyang amahan. O pag magsugat, gigako siya sa iyang amahan. Wala na sa kadayong sulti. Ibig kami ingon sa nga, himuan lang ko, wala sa kadayon. Ganib, gigako siya maayo. Pagkanindot, kayo sa redemptive nga aksyon sa Dios, mga pinalangga nga magkapaglaom. O niya, wala naman sa kasulti. Giandaman na siya sa daghang kayong mga fatted calf. Pagkalami kayo. Ingon ang iyang amahan, magsabi kita kayo na inibalik. Nibalik akong anak nga nawala o nahibalot ta mga pilang kapaglaom. Nga nibalik yun in town ang mao nga anak. Ang iyang maguwang nga wala yun in backslide. Wala ming hawa sulod sa iglesia. Nga nagpabiling buutan nga hingpit sa iyang amahan. Niabot ang punto mga pinalangga nga mga kapaglaom. Nga nibati sa kayo mo, samtang nga nakita. Nga adunay mga sunata, adunay naglingaw-lingaw, adunay nangaon. O samtang nangutan na siya sa iyahang katabang, sa minitabo, wala pa kakabalungan ibalik ang imong manghod. O gisilibrahan siya sa imong amahan. Dito yung kaligot-got, grabe gid kalagot kayo. Igisok mata niya, yang amahan, mabilang nga paglaom. Abi ni mo pa, nadugay na ko ni mo, wadyo kuming hawa ni mo, napasabot wadyo kuming backslide ni mo. Apan wadyo ka na kayo, so kubisag nating nga kaniro, apaan kining yang akong manghod nga mausikon, imong gihawag baka. Di ba, gi-experience sa amahan, nga baka kabalo na, kantanan butan na sa ako imo. Apan nakabalo baka mga pilangga mga paglaom. Ang lalom gyud nga sandurutan ni ini, nga nung nasuko gyud pag-ayo ang maong maguwang. Mga pilangga nga mga paglaom. Nalipay naman unta na itong magulang nga nihawa na iyang manghod. Nga no, tigulang na biya ang iyang papa mga pinalangga nga mga kapaglaom. Nakabalo ang maguwang nga dool na gyud mamatay ang iyahang amahan. O pagkamatay siyang amahan, nakabalo ang magulang. Kaya nawa naman iyang manghod, tanan nga mga bahandi, tanan nga mga kayupan, tanan nga mga propiedad, maanaagid sa iya. Pag-abot sa iyang manghod, nabalakas siya mga pilaga magkaigalaan. Pastilan nung mamatay ni akong amahan, duha na po noon may magbahin. Imbis ako ra isa, niabot ang isa. Wala pa ta nakabalo. Nga ang rason, nga nasuko yun ning magulang, mga pilaga makapaglaom, tungod sa pagkahakog sa iyang kasing-kasing. Dili ba na sa posible mga pinalangga nga mga kapaglaom? Nga wala lagi taning backslide, nalagi ta sulod sa iglesia, apan at pagkahakog sa tong kasing-kasing nagpabilin. Dili ba na sa posible mga pinalangga nga mga kapaglaom, nga nalagi ta sulod sa iglesia, apan na atay pagdumot nga dili nato mapagawas sa atong kasing-kasing. Posible ba na mga pinalangga nga paglaom, nga nangalagad na kitagtarong sa Ginoo, pinagis pagsimba, apan ni akitay mga kaligot ko sa tong kasing-kasing, nga natay prinsipyo mga pinalangga nga paglaom, nga bahala nag mapasaylo ta ka basi din ako malimtan imong mga binuhatan. Aduna ba na ingon yan ang kakimtang sa tong iglesia? Nga wala lagi taming hawa sa atong pagalagad sa atong Dios. Apan nga simba kita mga pilagang makagalaan, mga kapaglaom, nga nagpabilin ang pagkahakog sa atong kasing-kasing. Makapalit kita latest yung mga cellphone, latest yung mga sakyanan. Apan dili kita makahimos pagtanaw sa blato sa Ginoo. Posible ba na mga pilangga makapaglaom nga nangalagat tagtarong sa Ginoo, apan ang ato pagkabaninumtanon mingtapot sa atong kasing-kasing. Posible ba na mga pilangga makapaglaom? Muna nga number 1 nga virus sa Liuquan Church, kining atong espirituhan nga kondisyon. Ang usa ka virus wala siya nakabalo sa espirituhan nga kondisyon mga kapaglaom. Tanawa ra guni. Revelation chapter 3 verse 17 ingon, because you say, ikaw din nga nagatuo mga pinalangga nga mga kapaglaom nga puno na kay ka. Puno na kay ka sa kaalam, puno na kay ka sa imong taybuo kakinabuhi, mga pinalangga makiglaan mo din ang pinakalisod kayo. Kaya ang tao nga nagunona nga nanakaniya ang tanan, mo ni ang tao mga pinalangga mga kapaglaom nga di nagid ganahan sultihan. Usay sa gamay-gamay pa lang ta nga ang stong kinabuhi, dali ra ta masol, dali ra po ta kapasaylo mga kapaglaom. Apan damor, nga ang panalangin sa Ginoo nag-usbong. Damor nagkataas ang atong kaybalo. Damor nagkataas atong profesyon. Damor kita nagkadato. Damor kita nagkataas atong rangkon. Nakabantay mo mga bilang kapaglaom. Nga gamay na lang kay nga mga bikil. Pwede na ito ni kapadakon. Tungod kayo na insulto kapagayo. Mga pinalagang kapaglaom tanawa.
Kita nga nagunawna nga naa na kanato ang tanan. Not know that you are wretched, wala ka kabalo nga ikaw sa kahubo ug ako sa kahubo. Muning gusto sa Ginoo nga i-say-say sa atong malipatakan. Wala nga ato tanawon nga kita hubo, kita tao nga miserable, kita tao nga mga pobre, kita tao nga mga buta, kita tao nga mga hubo. Mao kini nga butang nga pinangga kapaglaom nga gusto sa Ginoo nato nga masilyo. Kay kung kini nga butang na kanato magkagilaan, maulaw ka dili magpasaylo sa imong isikataw nga ikaw na nabuhi ra pinaagi sa pagpasaylo sa Dios. If anyone thinks himself to be something when he is nothing, he deceives himself. Kung ikaw na gano'n nga napuno ka mabilang magkagilaan, giilad daw nimo ang imong kagalingon ingon sa Galatia Kapitulo 6, versikulo 3. Tanawa ang kahimtang sa mga tao karon. Wala ba ka nakabalo? Nga ang tanan nga imong gitanaw, ang tanan nga imong gipaminaw, ang tanan nga imong gibasa, ang tanan nga imong naglibot sa imong kinabuhi, nakaapekto sa imong una-una, nakaapekto sa kondisyon sa imong espirituhanon, nakaapekto sa imong tibuok nga kinabuhi. Kamusta man mga kapilangga mga kapaglaom? Unsa may dako nga panahon nga atong gigos sa kinabuhi, mao kanay mo hatod sa iyo tong una-una. O unsay na diya, kung hinanaw kag mga pornography na mao gid sulod si mong utok. Pagtanaw ni man ang babae, mong gunanan kat imong nakit-an nga naghubo-hubo dito sa imong gitanaw. O ibutang imo sa imong utok mabilang nga ganahan kang mga horror-horror nga salida na mao po na ibutang sa imong utok pagpalong suga magunahon na kas kahadlok. Kung imong ginuna mga pilang mag-igsoon ka na yung mga gadgets, mga imiluban pa na mo po na ibutas mo utok, mo na nga ang mga ekspresyon, mga pinalanga nga makapaglaom, dili mawala sa itong utok. Kaya kung unsa magod, ang atong gi-feed sa itong utok, unsa ang dako nga panahon nga gigugol na ito sa itong utok, that will affect our entire being, that will affect our spiritual condition. Tanawa ragod nga pinalanga makaglaon sa kanindot. Nga kung ang imo paunta ng utok, gibahugan nimo og pulong sa Biblia, gibahugan nimo og pulong sa Espiritu Stagna, gibahugan nimo may espiritual nga susama niini nga inay nga mutanaw ka makalibutanon nga mga Diyos. Imong gigahin na lang sa pagpaminaw sa pulong sa Ginoo. Og sige kag paminaw niini mga pulong sa Ginoo mabilang ka kapaglaom, mapiktuhan imong espiritu ng kinabuhi, malig-on imong espiritu ng kinabuhi, masuod ang imong espiritanon nga kinabuhi, mga pinalangga nga kapaglaom. Ingon na importante, nagpasabot nga ang balaang kasulatan mao'y antidote, mao kini sa mabilang mga kapaglaom, ang vaccine sa hilabi nga virus yang gihapak sa yawa kanato nining Laodicea nga church nga mao ang pagsalikway sa atong kondisyon nga espirituhanon. Abi ninyo mga pinalangga nga makapaglaom kung imong tanawon pagaya sa ikaduhang Corinthians chapter 13 verse 5, nagingon gyud ang Ginoo niini mga pinalangga paglaom, examine yourselves as to whether you are in faith. Dagan ka na to, mga pilangga nga pagkaglaom, nga tanaon, waraog, healthy ang ato mga panglawas. Apandagan na mga tao nga nagto nga healthy, pero human nila sa pag-check up, paggawa sila sa klinik, nagdangoy-ngoy ang ilang mga dagway. Tungod kay kini atong physical appearance, mga pilangga nga paglaom, dili ni siya mag-identify sa unsa atong kaglingon. The moment nga ikaw magpa-examine sa doktor, the moment ato may balaan ang atong hilabi nga mga balatian. Ang imong sakyanan nga wala nimo gipa-check up sa pila ka mga tuig, pag-abot dito sa kasa, magkabalo na lang ka nga daghan na malaykay mga daot. Ingon ni ani ang gingon sa 2 Korinto kapitulo 13 versikulo 5. Nga ang kanunay nga pag-check sa atong mga kaugalingon og napabag kita sa pagtuo, kita ang maka-size up ini mga pinalangga nga kapaglaom. Ikaw makakumpara rin sa imong kinabuhi. Kamusta man ang imong pagpanahon sa Ginoo karon nga nakasaharuhay sa nga kinabuhi. Kamusta man imong panahon karon sa Ginoo ikumpara sa una. Ikaw ang makasulti niya na mga pinalangga nga mga kapaglaom. How much time you read your Bible? Napapatay panahon mga pinalangga kapaglaom magbasa sa Biblia. Napapatay panahon mga pinalangga kapaglaom nga mag-worship ta. Nga kanang worship nga dili on tana dali. Kaya siya ang worship kapilanggang paglaom, himuon na siya kay unahon magtanaw ang mga teleserye. O siya mag-worship kapilanggang paglaom na nasa alas 9, alas 10. Ganahan ba rin Ginoo nga magkanta ta sa worship kapilanggang makapaglaom nga bisita ta panghuyab? Ganahan ka ang Ginoo nga magbasa tag leksyon, magbasa tag morning watch, nga ato nilang dali-dalion bisag wa kita kasabot?
Ganahan ka ang Ginoo ni ana. Kamusta mga pinalangga nga makapaglaom ang atuang paglagad ngana sa Ginoo ninihinapos mga adlaw. Muna nga nagingon diri mga pinalangga paglaom, test yourselves. Testingan na to ang ato makagalingon. Do you not know yourselves? Wala bitaw nakablastong kagalingon that Christ is in you unless indeed you are disqualified. Muna na kanindot mga pinalangga magkapaglaom. Kay dili na to matestingan ang atong kagalingon panahon sa karuhay sa kinabuhi. Matestingan na to atong kagalingon mga pinalangga magkapaglaom og nanata sa pugno, nanata rig atubang sa dako kay nga pagsulay. Abi ninyo mga kapaglaom. Human ako graduate sa Mountain View College sa Kigsaad yung ko sa Ginoo nga mo join ko Sulats Ministry for 1 year. After my graduation, mga pinalangga pagkaglaom, nag-apply ko sa North East Mindanao Mission isip Sulad Missionary. Na-MVC, i-assign ko sa Esperanza Sulats Academy for Lumad Tribe dito sa punot mga pinalangga nga kapaglaom. Abi ninyo, dito gyud ko nakakabalo. Dito gyud ko naka-examine sa kong kagalingon. Kung unsa ko kawalay pagtuo sa Dios. Dito na ako nakita mga pinalangga nga mga kapaglaom nga ang theory nga akong gitun-an sa theology seminary okay man kayo. Pero lahi kayo gyud ang sa aktual mga pinalangga nga pagkapaglaom kinamang ko ko'y pakiksaad sa Ginoo nga Ginoo magsulat missionary ko. Kaya kung kinabuhi magod mga kaigalaan mga kapaglaom murag Christmas tree daghan yung kay nagbitay-bitay. O wala pa bitaw gracias Ginoo disgrasya gyud. Kay kining nagtindog ninyo mga kapaglaom produkto ra gini sa kaluoy. O wa bitaw kaluoy na wa gyud tawo ni kapuslanan mga kapaglaom. Manang di gyud ko makapahinabog sa kagalingon kay sinikmahan das kapalaran. Wala bitaw kinabuhi nga kinumot ra gyud. Apan ang Ginoo sa kamay ni pagkami ni Hesus nahimo intang ko og mapuslanon niini nga mga kapanhonan. Apan samtang nag-join ko sa ministry akong pagampo sa Ginoo, musugot yo ko matog bukid. Ayaw lang gid intawon ko Ginoo patistinga og adunay mga pusis-pusis. Abi ni makaigalaan, mao gid ako hangis Ginoo. Sila na pagkasulti nga no. Di ko gid tan-aw ng taong gipusis. Ikaduha, di man na madala nimo og sumbagay ng gipusis. Alag imo na sukla sumbagay. Ikatulo, mabulabog ka sana di mo mga sala ni ana. Ya dili man ako ikalimot nga doon na mo ko'y sala sa una nga gihimog darling si karipitang darling nga dili na ko gusto mabuyan dili pa gid kalayan mga pinangga makapaglaom ning saka ko sa bukid nga doon na pa ko'y daghan nga mga dagta sa sala nga wala ginako pag isulis gid lang gyud ko mo saba mga pinangga paglaom kay Ginoo nakabalon niya na. Niabot yun ang panahon nga kung gihangyo sa Ginoo mo po yang gihatag mo yang gialaw mga pinangga kapaglaom sa kapanahon niya na nag-worship me pag mag-worship mga pinangga kapaglaom ming pagdak ang unsa estudyante ming dagan padrong sa baliti og didto ko natingala buran akong nalisang mga pinangga kapaglaom ang pinakadako pagid nako nga pagsulay kay ang baliti dito ni tingog ni sunata ang baliti mga kapaglaom basta kay ang akong gibati ato na gipusis na baliti nga ming tingog mga pinangga kapaglaom di rin ko makalimot sa tingog kanang warag budots bitaw. Wala naman ko katarong kay paminaw, pero warag yung budots. Kung makalilisang, tawag na ako estudyante. Pila ka kilometro diri ang naikurente in siyang store. Dito sa unahan, wala na gina, kay hinguog na nang nasa unahan. Nya sunod sa hinguog, to na po na, impasugos bukinon, wala na day mga kurente. Diri esperanza layo kayo. Pastor, sa tinunay nga pagkasulti, ang kanang balite, amo nang ginampuan sa una, kay kanang balite, among gihimo o Diyos kaniya. Dito ko nakasabot. Mintingog ang mga baliti, mga pinalangga nga mga kapaglaom. Daghan na kayang upat na kabuk ang giposes. Unya nga ako pag yun nga problema base ang saan ako gampo, katawan ako siyawa mga pinalangga nga kapaglaom. Ampo na po akong principal, si Sir Gerald Maquinano. Kana, principal na muna. Nanakaroon siya sa DepEd sa Tagbina. Ampo po siya makaigalaan, katawan na po siya siyawa. Labay may teksto, labay pong tekstong yawa. Iko pagkalilisang. Pagka-bright na lang yun, ani, ingnon pa misyaw nga, kote yung pagtuo, nga may makaagaw nini pagbalik sa Diyos sa kabalo, hadool na, Revelation chapter 3 verse 11, lalay man kagisulti na sa kabata, nga di magi kabalo, sa klase. Pug nga daghan kayo mga tao, baglisod o pugong, o yung mukalit rakibalik ka-bright, nga, og dili posisyon, di magi kabsulat og letter A.
O na pag-abot sa pagkapusis, paglabay yung teksto, labay po sa teksto, pag-ampo na mo, katawa po sa mga pilang kapaglaom. Niabot yun ang panahon. Nga naingon ko sa kagalingon, musurinder ko sa kong pagkasulats. Kigibati na ko mga pinalangga nga mga kapaglaom, nga dili ko takos sa bulaton sa Dios. Surrender ko og bakwit sa Sulads Campus. Bisag sa amo nga prinsipyo sa Sulads, dili yung ka bisag kinabuhi nimo, dili ginunta ka mo giba, pero that time I decided to quit. Kay gibati nako, namugna ako mga tiil, namugna ang akong tinai mga kagalaan, mura na siya o giwasing machine, di na ako masabtan. Hapan niabot ang punto nga akong gitawag ako mga kabang nga maestra, magtapok ta ninyo. Dito may mga pilang makagailaan sa mga 50 kilometros gikan sa amo ang kwartel. Nga dito, gipampungan ang ipampusis. Anya, ang gamit na dito, sular nga suga. Kana bitawng hayag lang gamay sa imong mata. Kana bang sular nga hayag, flashlight gamay. Grabe nga, kalisod. Ampo mi dito makaigsunan. Apay sir, kung niampo, naging ko mga pilang makailan sa mga maestra, abi ninyo, nagtuo ko nga, dili gyud ta makadaog nini nga pagampo. Akong gipatagag ballpen, nagsulat po mi og nagpulpen og papel. Tanan na mo nga mga sala, nga mga tinaguan, among gustong isulat o personal, unya mag-ampo mi tagstagsas Ginoo. Human na mo nagibuhat, mapilang ka mga kaigalaan, among gibutang sa lata. O dito ko nakabantay, nga dili raday ako'y daghang sala. Kay paglingi nako, wala man ginako nabasa ng katapat, taas man kaya mga sala nga gilista pod. Inko salamat Ginoo nga di raday ako hinungdan. Kay gisulat na mo tanan na mo mga sala, mga pinlang nga mga kaigalaan. Gilukot, gibutang sa lata, ginulsol, gitawag complete, nga surrender. Kana, mga kay kapaglaom, kana bitong wala nagitay kapaingnan, diha giday nato makita ang tinuod nga pagtuo sa Ginoo. Dirita sa syudad, komportable atong kinabuhi. Pag-ukab nimo si mong rape na kay pagkaon, pagkuan nimo si mitim na kay kwarta, nakatanan mga pilang paglaom, murag dili kay na nimo makit anang pagtuo, pero kana bitong wala nagika. Katong nga panahon mapilang nga makaigalaan, wala nagyod. Niya nagampo mi, naginutay mi kamot nang luhod mi dito sa bukid, dito sa Awao. Panginoon mo, come, Holy Spirit, I need thee. Kaya nagampo mi, mapilang nga makaigalaan, naginutay mi sa mong makamot, humagampo na mo, nangantabi, hear our prayer. Wala kami nakahumagampo na ni bata nga nagdagandagan sa among likod, kaya nagampo mi bastang grabing kinurugay mga kaigalaan. Pagunit ako sa akong prinsipal, nga si General Bakinanubog na nakikamot. Pagunit ako sa akong kauban nga babae nga sabog na nakikamot, kinurugay dito ko naka-eksperyensya. Ugon sa ang tinudanay nga pagampo mga pilang makigilaan. Kay kasagaran ito pagampo, ingan ni Raman, God bless this pod with amin. Lord, you know what I mean, amin. Kaya bitong kinabuhi, bitaw nga natatanan. Warag ito pagampo, warag tapaw kayo. Pero kana bitong kamatayo na bugno na bastang ampo mga kaigalaan, luha pa mo. Dagko kayong luha. Wala mining mata, bata nagdagandagan sa mong likod. O niya, doon ay sit-sit ka, kusog kayo. Kusog kayo nga sit-sit mga kaigalaan. Grabe na mong kadlok. Apat pag amin na mo mga pilang mga kaigalaan, nakatagamtam, hinoon may grabe nga kaisog. Nimbawt akong tingkoy na ito nga panahon. Unya wala na nabutan sa kunaw na akong nila akong atuon tong giposis dito sa lugar mga pilaga mga kaigalaan nga dito gibutan sa among kwarter. Amo pong kwarter, wapoy dingding. Pastilan. Gustong tanan ko ipakita karon mga kaigalaan pero wag ginako makit Ang among portal sa among kwarto, kortina. Pastilan, ang pagampo na lang ginamoy naghimog dingding o pultahan ato mga kaigalaan. Apan pagabot ito. Naigiposes itong babangis, nagiposes, paktas ko mga pilang magkaigalaan, nitanaw sa ako, atong giposes kanina itong tinalaman ka dako kayong mata, niya gamay na lang kaya yung itom, dako kayong puti, unyang nagkatawa mga magkaigalaan, amta samtang nagpadool ko, ni singgit siya, nagaliwaros, unya grabe kanyag wild mga kaigalaan, o nagdool na ko niya. Ako siyang gyampuan, human ako gampo. That was the first time ragid mga kaigalaan. Nga ang giposes ni Kalagyo, gipakaon og lugaw, gitrapuhan siya mga kaigalaan og tawil, o gipangutanas siya. Day, unsa may rason,
nganong hilabi man ang imong pagsinggit. Abi nimo ang answer mga pila nga makiglaan, di ginako malimtan, panahon nga maluya ko, bugit akong hinunduman. Ningon siya. Abi nimo, samtang nagpaduol ka sa ako, ang akong nakita, kinaman to sa mga abyan. Ang nakita sa akong abyan, o ang ako pong nakita, adunay dako kayong danag nga kahayag sa imong naong. O adunay dako kay nga tao nga nagtindog sa imong likod nga nagubanda kanimo. O yung siga ingon pa siya, wala daw siga sa truck, kay grabe daw kakusog kay nga siga. O tungod sa kasilaw, sila nagkalagyo pag ampo ming aliwaros og ming karatil mga pilangga makigilan. Abi ninyo, dito ko nakasulti. Nga kung eksaminon din nato atong mga kaugalingon, daghan pang mga daot, walay bisag usa ka nato diri mga pilangga makiglaan, nga walay mga daot sa tudagstagsa ka mga kinabuhi. Kaya kung ikaw dili na mo examine kinagunona ka nga may naka imong giilad ang imong kaugalingon o imo lang makitaan ang kadaot sa imong kaugalingon panahon nga ikaw makatesting o hilabing nga mga kalisod sa imong tagstagsa ka mga kinabuhi. Abi niyo mga pilangga makiglaan, kini bitaw Samson, tanawar ko ng dagway Samson. Diba, giinan gid siya sa Ginoo, gipananginan ni siya mais Ginoo, pinaagi sa iyang buhok, nga pinaagi ni makadaog ang Israel sa bugno nila sa Philistines. O kini si Samson, mga gididikit kini siya sa Dios. O kini si Samson, matinud-anon kini siya sa Dios, mapilanggang nga mga kapaglaom. O ang giingon niya sa iyang mama, nga mapipiling kang matinudanon sa Dios. Apan nahibalo kita sa sugilanon nga si Samson gusto gyud mangita og babae dito sa Palestine. Ningon ang iyang mama mga pilangga kapaglaom, Samson, diri na lang ka mangita sa within the brethren. Within diri sa atong nasod sa Israel, diri na lang ko ta mangita Samson. Ngano mangita pa man dito sa laing lugar. Ang Ginoo nagsulti Samson nga atong ipreserbar ang ato nga pagkakristohanon. Mga pilangga nga kapaglaom, hebalo kita sa tinuod. Kaya kung tanahon manggod po nimo ni si Delilah mga kiglaan, og dili lang po ka magpiyong, wala po grabing gwapahagit po ni si Delilah, og ila pang gisulti mga pilangga kapaglaom, mga gifted sa mga binatanon doon, salad mga pilangga mga kiglaan nga grabe pagkainit, kana bitong pagtanaw ni Samson nga warag yung nalipong si Samson mga kaigilaan. Kaya ang tanang bahin hubagman o niya grabe magid ang kaibog ni Samson aning Delilah. Atong nakita sa gilanon. Moderate sa tas punto mga pilangga mga kaigilaan nga si Samson ming desisyon sa pag-disobey. Tanawa mga pilangga mga kaigilaan ang Judges chapter 16 verse 21. Kung imong basahon ang tibok mga pilangga kapaglaom, ming insistir siya sa iyang inahan, ni pili siya, ming desisyon siya, nga pilion gid niya si Delilah, buwan niya gipaminaw yung ginikanan, bisan pampulong sa Dios. Naguban si Samson ug si Delilah. Usa ka panahon niya na, lami kayong higda ni Samson sa paang Delilah, oy. Siguro ang paang Delilah, wala po nagjupo, mga pilangga makikilaki, lami, magyud kaya paghinanong sa pagkatulog. Wala nakabalo Samson nga gisabot sa Philistines si Delilah. Kaya nakita gyud sa Philistines nga wa gyud sila lain dag-anan kay sa unang away nila panglabyog raman sila mga kaigilaan, kiusgan kay Samson. Samson ra isa, pak, labay, pagtigba sa isa, lihay, grabe gyud kalingo Samson. Wala kabalo Samson nga gisabot sa Philistines si Delilah. O sa kapanahon niya na nga samtang si Samson naghigda sa paan ni Delilah, giputlan ni Delilah ang buhok ni Samson. Aba samtang naputol na si Delilah sa buhok ni Samson, na mga Pilistinahanon diya si lalong nagandam na mga pilangga mga kaigilaan. O pagabot yun sa punto nga naputlan ang buhok ni Samson, ming sulti dayon si Delilah mga pilangga paglaom, nga the Philistines are upon you, Samson. So he woke up from his sleep and said, I will go as before. Ako'y isog po Samson.
patik-atik, dramatista po si Delilah, yung sila nga Samson, na mga Pilistinon. Ingon po si Samson, ay kabala ka, ako makikaway kanila, dugay ko rin gipildi. Mga kigalaan, giputos naman ni Samson og pisi, santang gianan ni Samson yung lawas, sila naman siya makaputol sa pisi, wala siya nakabalot. Tanawa, bersikulo, mga bilang paglaom. But he did not know that the Lord had departed from him. Then the Philistines took him, gibutang siya, gibihag sa mga pinagmakiglaan. Ang gusto nga punto nako nga pagtaga dining kagabion, nga sa desisyon ni Samson, wala siya nakabantay, nga sa mga desisyon sa kinabuhi, nakapalayo na siya sa Dios. Nawala na kusog si Samson, kay siya mingbiya man sa Dios, mga pinalangga, nga mga kapaglaom. Mga kapaglaom, dili basta-basta. Na di mga desisyon na to, nga makapalayo na to sa atong Diyos. Mga batanon, dahil mga desisyon nga kalit-kalit sa to mga kinabuhi, labi na pangitag partner, ayaw diretso o kalipay anang mga dagway nga napuno sa mga make-up kay usahay madesisyon na batayin ta dahil ta. Mga pangulo sa iglesia natin mga desisyon usahay nga dili na to mabantayan nga makapalayo na to sa Ginoo. Bisan pa mga membros Lord sa iglesia. Hunaw na to, nga usahay kini ato mga desisyon. Grabe kini importante, kaya masipyat tayo tag desisyon mga kaglaan. Muna yung makabiya na to sa Ginoo, makapalayo na to sa Ginoo, inig malayo na to sa Ginoo. Pag-abot sa daghan nga mga pagsulay, mingon nenta, man karon ng Ginoo, orag wala lagi Ginoo sa akong kinabuhi. Nangalagad mo nung tako, man ang Ginoo. Dili man kung madunggan sa Ginoo sa kung managtuaw, di ay mga pilang mga kagalaan. Panahon sa mga kalaot, pagtawag ni mo sa Ginoo, ang Ginoo mo kalagyo, kung kita magadesisyon, nga makapabulag, makasiparit sa ato presensya, nganha sa Dios. Mga pinalangga nga mga kapaglaom, nahinundom ko sa usa ka sugilanon, sa usa ka Adventistang hilabi kabuotan. Pobre pa ni kay siyas kaniadto. Nagdala siya og gunting, kay maayo man ni manahi, og nagdala po siya og tape measure. Dili na ko isaba ang lugar, kinahibalo ko nga well-known kini siya nga sugilanon. Ang iyang trabaho, mga pilang makaigilan niya to siya sa usa ka lugar, aron nagyot sa pagpanahi. Bisan siyang kabisis pagpanahi, nakatrabaho siya sa usa ka tiluring, matinodanon kay ni siya sa halal sa kapulo. Sa kagamay kay sa sweldo, muhatag sa kapulo. Biyernes sa gabi mo simba, Sabado mo simba, worship, grabe sa kamatinodanon sa Ginoo. Gipadalanginan siya pagmay sa Ginoo, mga pilang makapaglaom, nakapalit sa kaugalingon niya nga makina. Tao-tao di kapalit na sa glain na po nga makina. Nagsarili na siya mga pilang kapaglaom, gipadalanginan pag siya sa Ginoo, nakapalit sa daghan yung mga makina. Dalion na lang nato sa Ginoo, niabot yun ang panahon, nga gitagan siya sa Ginoo, dako na kay nga tiluring. Hantod ni dako ayang income, hantod nga nailhan siya, hantod nga patukod siya daghan yung mga tiluring, nakapatukod siya gwapo nga balay, nakapalit siya gwapo kay nga sakinan, nga katong Toyota Land Cruiser sa una nga gwapo kay nga sakinan, mga pilang nga kapaglaom. Sa kapanahon niya na, gisayangan na siya hatag siyang kapulo. Pila ka mga Sabado, dili na siya musimba. Pila ka mga Sabado, mga pilangga, mga kapaglaom, dili na siya muhatag sa kabahinan sa Dios. Natingala ang treasurer sa iglesia. Gisulti sa treasurer sa iglesia dito sa pastor. Nga wala na simba-simba ang atong usa ka igsoon. O ang pastor mapilangga nga kapaglaom bing adto dito sa lugar rining gwapo na kikabalay nga gwapo na gikaykentang. Apan samtang nagpaduol pa ang ministro dito sa ilang panimalay. Layo pa mga kaigilaan, ming sulti na ang usa ka tao. Nakabalo ko sa iyong mga tuyo. Nakabalo ko nga iyong tuyo, mao ang akong halad o gikapulo. O ang gisultis tao. Nga og dili na ko makita nga ang Ginoo gi magkaon sa akong kapulo, dili ko muhatag. Mga pinalangga nga mga kapaglaom. Ang mga ministro, bisag pagampo, wag lagi nakahimos pagampo, kaya di na siya magpaampo. Mingkalagi siya ang mga ministro nanguli
mga pinalangga nga makapaglaom nga adun na hilabi. Kay ngilar maging ang tuyo nga mabistahan ug mampuan. Apan kining status dato sa atong kinabuhi mga pinalangga nga mga kapaglaom usahay makasiparate dagin nato bisan sa atong mga kinayang ngadto sa Dios ug ngadto sa isig ka tawo. Usa ka panahon niadto sila sa usa ka lugar. Nangumpra sila og mga tila mga pinalangga nga mga kapaglaom. Pagkumpra nila sa mga tila, gibutang nila likod sila sa sakyanan. Daghan kay nga mga tila, gibutang likod sa sakyanan. Pagbutang dito sa likod sa sakyanan, mga pinalangga nga kapaglaom, samtang sila nagapamauli. Na siya, nayang asawa, og niya mga kabataan nga nagablingkod sa likod. O niya sa katapusan nga ro nga bangko, gipilo man to mga bangko sa katapusan, gibutangan og daghan kay mga tila. Naitabo gyud mga pinalangga paglaom nga sa kalipay nila kayo, ala, grabe ka gwapo kay sakyanan. Kina sila isik, kina na sila gitawag sense of security sa grabe kadto na sila salapi. Apan sa usa ka kurbada, nagbangga sila sa usa ka air nga doon ay mga karga nga mga wild carabao. Pagbangga mga pinalangga mga kaigalaan, takilin ang air, sikalbong pod ang ilang gisakyan. O ang nahitabo mga pinalangga nga makapaglaom ang mga wild carabao nga naa dito sa elf naon sa mga hitaboan nga nakagawas man mga pinalangga nga paglaom. Nga inay nga moduol ang mga tao aron sa pagtabang ni atong disgrasya nga salakyan nga kutsi dito sa nagpalit og mga tila sibuk niya nga panimalay. Naon sa bang hitaboa mga pinalangga nga mga kapaglaom nga moduol ang mga tao mga karabaw gatuyok-tuyok sa kinan nya mga wild biya nga karabaw dili makaduol ang mga tao. Og niabot yun ang punto mga pinalangga mga kaigalaan nga adunay gamay nga nagtulo nga krudo. Pag abot sa krudo mga pinalangga mga kaigalaan nagtulo na siya. Og niabot ang panahon, gani hapon-hapon na po, og ningit-ngit na yun mga kaigalaan. Ang mga tao nagdala og muron. Aron masugaan. Kaya ang intensyon sa mga tao, mga pilang mga kaigalaan, nga matabangan ang mga naaksidente. Noon sa bang hitabua, mga pilaga mga kaigalaan, ni pahuway na ang mga wild carabao, kay kapoy nagtuyok-tuyok. Ni atem pag dool ang mga tao, kailang gupon ng tana ang samin, dala atong muron. O samtang sila nagpadool, mga pilangga, mga kaigalaan, nakamata na po ng mga karabaw. O nagtuyok-tuyok po ng karabaw sa kinan. Apan ang sulo nga gidalas mga tao, gidakop ang nagagas nga mga gasolina o hinungdan mga pinalangga nga makapaglaom. Ni anam o kasunog ang sakyanan. Pagkaanam o kasunog sa sakyanan, hinundumi nga mga tila na sa likod sakyanan, gidakop sa tila mga pilangga magkagalaan ang maunga kalayo. O bisag unsaon og sipa nila sa windshield, unsaon nila bakbak dili gyud mga pilangga magkagalaan. Mabrihan ang maunga sa amin. Atubangan sa mga tao, ilag yung nakita ang mga buhi ng mga tao sulod sa sakinan nga nangasunog og buhi. Abi ninyo ang kapitan ato nga panahon mga pinalangga nga mga kapaglaom nagtanaw, dili magito Adventist sa tong kapitan, apan nakaingon ang kapitan nga kini nga kahimtang nagtuo ko nga tunglo kini nga kahimtang. Mga pinalangga nga mga kapaglaom, atong ibutang sa atong hunahuna o kasing-kasing nga ang pagpaningkamot sa yawa ning napos nga maadlaw nga dili na taniya ipabantay sa atong espirituhanon nga kondisyon sa atong tagsa-tagsa ka mga kinabuhi. Gusto niya nga lingawon ta pinaagi sa ato ang mga kilayan, ala dili man daotan ang mga butang igsoon, pero kung mapalabian makapawala na puna sa atong kondisyon nga tos Ginoo. Gusto siya nga bisihon ta sa makilayan ng mga butang. Gusto niya gamiton ang internet. Gusto niya gamiton atong cellphone. Gusto niya himo gamiton atong mga bicycle baka. Bisag unsa nga mga bisyos kinabuhi. I mean mga kalingawats kinabuhi. Gusto niya na gamiton. Aron nga dili ta makabantay sa atong espirituhanon
nga kondisyon. Apan ang buhi nga mensahe nining kagabion mga pilangga makiglaan. Dili man daw tan nga aduna tay daghan nga mga kabisyan sa kinabuhi. Pero ato lang pong eksaminon mga pilangga nga makiglaan. Nga kung kini atong gikabasihan sa atong kinabuhi, ato lang yung klarohon pag-ayo. Kay basin kini nga mga butang, maoy makaguba, maoy makatap-tap sa atong mga mata, sa atong espirituhanon nga kondisyon, nga himalatyon na di ay kayo. Karong kagabion mga pinalangga mga kaigsuunan, kung imong gibati diha sa imuhang gingkuran karon, o nagtanaw magaling kag cellphone ilalom sa kahuyan, naminaw magaling ka sulod sa imong panimalay, naminaw magaling ka sulod sa simbahan, atong pamalandungan pagayong mensahe, atong hinuktukan mga pilangga makiglaan, kamusta atong kondisyon sa atong espiritanon nga pagalagad sa Ginoo nini nga panahon. Atong tiksingan og examine ang atong tagstag sa kamakaglingon og naa pa bata sa haom nga pagtuo nganha sa Dios. Apat kung imong nakita mga pilangga makiglaan nga susama sa akong nakita sa akong kagalingon, nga karong kagabi akong nakita makiglaan nga adunay daghan nga mga panahon nga ako nawala sa akong kondisyon sa pagalagad sa Ginoo. Kung imo pong nakita nga adunay mga butang sa imo kasing-kasing, nga mo'y nakapalayo nimo sa Ginoo, nga mo'y nakapatap-tap nato sa atong espirituhanon nga tinunay kondisyon sa Ginoo, karon nga kagabion natay gihatag nga kay gayunan sa Ginoo nga makahimo ta sa pagpasiguli kaniya sa atong espirituhanon nga kondisyon nga himo kini sa gligon mga pinlangga nga makapaglao mga kaigilan mga kaigsunan. Busa nini kagabion. Kung imong gibati ang imong kawaladon sa imong kinabuhi. Kung imong gibati ang imong pagkamakasala. Kung imong gibati ang imong pagkahubo. Kung imong gibati ang imong pagkabuta espirituhanon. Kung imong gibati imong kawaladon. Ako mong gihangyo tanan sa pagdungo sa iyong mga ulo. Alang sa pag-ampo. O Diyos, kalabing gamahanan, malipayon kami ni ining kagabion. Din amo Ginoong nakita nga labing importante sa among pag-alagad kanimo mo ang pagsusi sa among espirituhanon nga kondisyon nga mo'y dili gusto siyawa na mo magitan. Kay gusto siya nga mahaylo kami sa makalibutanon nga mga butang nga makapalayo dihan namo kanimo. Apan ining kagabion nagapaminaw ang imo makataw sibuknaong sa kalibutan. Nagaduol kami kanimo Ginoo tungod kay among giisip among pagkamasalaypon. Among giisip nga walay mong grasya og kaluoy mamahimo kami kawang Ginoo. Busa karon nga kagabion kaming tanan nga nagunahuna nga mga adunay kawaladon kami nga nagunahuna nga adunay mga daghan nga mga sala nga mga kaluyahon o mga pagsulay o mga kalisdanan sa kinabuhi. Ako nagampo Ginoo nga imong ipakanaog, imong grasya, imong guwasan sa dugo ni Jesus Kalbo sa krus. Nga mahimo kami Ginoo matarong pinaagi sa pagkamataron ni Jesus, imong ihatag ka namo. Ginoo, panalangini in town, Milicio family. Sila mag-undergo, tibok niyang pamilya, swab test. Ayaw sila biyahe, Ginoo, nining malisod ng mga panahon. Panalangini, Ginoo, si Brother Tan, naapod siya sa kalisdanan sa iyang panglawas. Ayaw biyahe kini nga mga katawhan Ginoo nining inapus nga mga adlaw. Ayaw biyahe sila Ginoo samtang sila gabinbin ni ining nga mga kalisdanan nga gihimo siyawa. O guban sa tibuok tao karon nga nagasuporta sa imong bulaton pinagi sa South Channel, pinagi sa imong bulaton. Ayaw sila pasagdi Ginoo sama sa imong gihimo sa usa ka balo. Ayaw sila biyahe uban kanamo. Nga mong dakong handom Ginoo, nga panahon sa imong pagbalik, kaming tanan mo sakay sa panganon nga musugat kanimo sa langit ng pulayanan. O makatagal ta ginabuhi tapos ang kalipay nga wala nagiotlanan. Amo lang kining gilauman nga madawat sa ngalan gining Hesus nga taga Nazaret. Amen.